Eto na guys, papunta na kami sa kanila ni Madam. Yes! Puntahan namin si Alessia Fetiap, anak ni Madam na PWD. Di amin, naglakad mi aning at bang sa Robinsons. Tapos Ayala. Ayan guys, oh. Ayan. Anong busugan ako guys. Naay na sobra. Among ginadala para dili masayang ang pagkaon. So, naglabay man tag simbahan, manghuros ta. Di ami sulod sa Gaisano. Karon nagkinahanglan og vaccine card. Di jud ka makasulod kung walay vaccine card or QR code. Yan, masakay tagkuan. Escalator. Di ba? Okay na ka, Madam? Okay na, okay. Di ba? Nakalaag kog syudad. Nakalaag kog mall. Di ba? Susyalan. Ha? Third floor? Third floor. Ano, balik ta? So, di ami paingon sa third floor. Ya, o di ba? Suri-suroy. Kaya namitin ba? May mga kayo? Eto. O di ba? Sosyalan kayo, guys. Hi guys, good evening. Nandito ako ngayon sa Makasandig, Cagayan de Oro City. Na ako yan haon diri nga PWD supportive kaayo sa akong vlog. Siya nga pagka PWD, dili siya makalakaw. Nanginahanglan siya ani, ako siyang gidalhan sa diaper. Tara na guys, ato siyang ilailahon ug ato siyang kumustahon sa iyang sitwasyon nga pagka PWD. Ang akong kauban, akong igagaw, si Bibi. Tara na guys, ato siyang adtuon sa ilahang sulod sa ilang balay. Tara na, Bi. Eto, medyo madilim na. Ay. Danay nagpasaos, Bi. Eto na, Madam. Ayan. Nagkita na si Mada! Ayan. Hi, baby! Hi, baby! Hala! Kumusta naman ka? Okay naman. Okay ra ka? Hala, oy! Isa na! Yung isip ka na oh, sa TV. Isa na! Rinia. Hala! Nakailagay ka sa ako, baby? Ang TV ni mo ba? Ha? TV ni mo ba? Ah, baby! Hala! Ayan, guys! Ay, uyab ni mo. Ay! Akong uyab? Wala na ako nauban akong uyab. Si baby Alice. Hala. Ayan, TV ba? Oo. Kanunay ko nimo makita sa TV? Ano na lang? Hala, oy. Isa ka?
Oh, nakakita ko. Ayan pato. Oh, akong pato. No? Bakit yun? Maugit niya ba? Oh, ayan si Baby Faith. Na, nalasyon ako. Di na TV. Ito magkita na. Oo. Bakit yung oras ng TV ko? Oh, hala, uy. Ito nga, time niya na. Pero sa magdahom Ah, na. malihok-lihok po dahil hati Ildam. Oo, maliklok man. Dire. Ano yan, lagi yung pagtindog, kanina yung paglakaw-lakang ba? Oo, mo na siya na Mel City, ko rin nga niya. Baby Faith, na ako'y ihatag sa imo. Thank you. Hey! Ayan. Thank you so much. Ina, Thank you. I love you, my Mia. Yes. I love you. Yes, Baby Faith. Ayan guys, napuntahan ko ito si Alisa Faith. Yap. Ayan ang kanyang sitwasyon. Ayan, hindi siya makalakad. Tapos ngayon, Baby Faith, na ako'y panguta na. Siguro na. Ha? Ma, TV na may tanaw. Ala! Ako na dyan imong kuan karon nakita sa personal. Oh. Ala! Isa ka? Oh, nakakita ko. Ala! Teka. Isa ka ni Mia. Oh, Isa ni TV ni. Oh, nakita ra gyud nimo? Nakauyab. Oh, naoyab. Oh, naoyab. Ayan si Madam, ang mother ni Alisa Faith. Ayan. Tapos ang iyang papa, Hello. si Sir. Titos. Titos yan. Ayan. Dala ka. Ha? Di oras na itanaw ni mo. Oo. Oh, di ba? Nakauyab. Yang uyab ko no, guys. Oh, kahibaw siya. Kahibaw. Isa ka? Oh. Ayan. Nakita rami. Supportive kay siya sa akong vlog. Kanunay siyang magalantaw sa akong vlog. Tapos karon, ayan, ang iyang sitwasyon dili siya makalakaw. Ang edad niya ani, pila na edad dam? 10 ang iyang edad ni Alisa Faith. Ano yung gamit na? Oh, di ala tao, nakita ni mo? Ang TV ba? Oh. Balik-balik ko yung nagtanaw. Oh. Nakita ni mo? Naaka no? Nanabit. Hi. Oh, di ba? Oh, Dani, hi. Inay. Inahay. Inay. Hi, ina. Ugma po, nakita ra pud ka diya sa TV. Dala ka. Balik-balik ko Oh. yung nagtanaw. Ayan guys. So karon na ako'y gipalit na diaper para sa iya ha. Oo. Nagamitin siya og Thank you. diaper. Thank you, Ate Mia. Ina. Thank you, Alisa Faith. Ang paghugaw. Paghugaw niya. Naisay makalibang. Hindi gusto ko siya dito. Dalo na mo sa sinar. So, ang nagbantay dyan niya dani si Sir. Ang nagino kay rakit-rakit pud si Madam. Napoy mga rakit-rakit si Madam. Munang laban lang kanunay. Laban lang ta sa atong life ani. Mao nang makita niya tanan akong vlog kay ngano. Diri raman jud siya makalingkod raman jud siya diri. Di man siya ingon nga makalakaw. Mao nang kanunay ra siya tan-aw sa TV. Ang TV ni mo ba? Ang TV nako. Makita ra ta po diya sa TV ha. Dala ka. Ha? Ha? Isa ni TV ni mo? Oh, luoy pud siya kay kanunay ra siya lingkod, dili siya makalakaw, higda. Kaya ra sa inyo hang sitwasyon nga naay inyong gi kuan jud. Obligasyon naman jud ninyo no. Kaya. So wala na ni siya ingundam nga napa ni siya napa ni siya tendency nga makalakaw pa ni siya Nila na kung kuan na. Naapay. panahon. Chance, oh. Napay chance nga makalakaw siya. Yan, magpapaterapi. Yan, magpapaterapi. Kani manggod, ingon kung kuan daw. Og nasa mga gawas manggod ni, kani siya, operahan daw ni. Kani siya. Ang kaning lukon-lukon. Lukon-lukon. Pwede naman straight Ina na. mama straight good tungod sa Dili siya ma-straight, guys. Therapist. Kani siya dili na siya ma-straight. Mo na kinahanglan siya opera para ma-straight siya. Kaya Ah, naman nag-straight na siya yan. mao na jud ni siya pagkuan, paggawas niya, paggawas niya dam ingani na jud siya. Dili pa. Pagawa, di, nainani Ano magod yung siya. kamot? Nalo niya siya. Pag, Ah, iyang kamot pod. oh, ibitad, manggod ni siya, kay naungong naman ni siya.
Wala naman ko kautong nagyud. Oh. Utob ra diri. Oh. Siya sa ako ang puwerta. Oh. So gibira ni siya. Oh. Mao ni. Nya kamot kaning ang Kaning isa ra pod. Oo, kaning isa ra sad. Mura na babag mo guni Ah, siya. muni na kuan siguro muni lang gihawiran. Oo. Mao nang na Ah. kay anak man guni siya, anak. Oh. Ilang gibira man niya. Kani nasa ilok daw ang nerves ani nakandong. Kaning diri. Paggawas niya, as in, kuha na siya, zero na siya, wala na impulse. Wala tanan, patay na siya. Isod siya dali sa ICU niya, gitawrag mga tubo diri sulod. Nagagid na yung kuwan ha, bagid na yung side effect ano. Munang gikunan siya. Yung mga side Oh, effect. kunan siya tubo kay para 1 month siya sa ICU. Oh, okay. Pambalad ko. Ano na siya karon. No? Pero guys, kwera siya, ten. Wala pa. Kay isod man namo isod man namo I-travel siya. Oh, bisag nasa naman ko na diha sa atbang isod jud hapon. Kaya kinahanglan medyo kag oras jud ani sana. Oras sila ni labi nag pagdaga na bitaw siya. Need na gid siya. Kay may nani mga bata, pag dali na madaga karong panahon na. Tingnan lang sa mga bata. Uy, nadaga na ka 10 pa man ka. Dalaga na siya. Hapit, wala hapit na gid kana na may pubic hair niya. Hello. Kapit Nya, nang muko naman siya. Kita biya, kita sa ako 13 years old biya ko nadaga. Ang uban karon 9, 8, unsa na. Grabe kadali na. Dali na madalaga. Ang mga batanon bunga laki, mo dali na ulitaw sa man ay. Lahi ang kuwan karon. Lahi ang tubo ba kana murag paspas. Bitaw no. Lagi. May gani kay way mga laki-laki nga kuan dinhi, mga laki nga Wala. Kuan. Wala man ko kay kuan mo ito yon mo mga diri. dili Wala man mo ko nga. pasimbay ra man ko mo labay diri. Oh, Nay mga amigo, magtagay sila diha. lagi no kay kanang Mo na kay sa panahon. panahon karon dili kalikayan ang mga binuang. Ya babae biya ni. Sa mga taga Bohol, shout out sa inyong tanan. Ay, taga Bohol! Hi! Yes. Shout out! Bingag Dawis Bohol! Yes. Oh, di ba? Si Madam taga Bohol, jud si Madam. Salamat kay sa mga suporta Salamat po nga. kayo, Mia, sa imong tabang. Dako na ning tabang yun, Mia, sa iya. Dagkagay, salamat. Hug ta baby fit di, hug. Love. Love ba? Ani dani di, love tabi. Tanaw na ni kamera, tanaw. Ayan. Ina, hi. Hi. Laban lang Alisa Faith ha. Laban lang. Eto madam, daghan kayong salamat na welcome pud ko diring dapita sa inyo ha. Alisa Faith, laban lang ta Alisa Faith ha. Salamat sa pagtanaw sa akong vlog ha. Kanunay ka nagtanaw sa akong vlog? Hindi ni mo ba? Oh, TV lagi ko no guys. Always siya nagtanaw sa TV. Kay mao man iyang buhat dani. Di mo siya kalakaw. Ayan. So, thank you so much Alisa Faith. Thank you na. Nya muuli nako. Ha? Nya bye-bye na, bye-bye. Naingat, always. Ha? Ingat. Ingat o, Amping. salamat. Amping. Ikaw amping pud ka kanunay ha. Amping nga, amping. Mampi na iwala ni mo ha. Oh, amping sa balay ni mo. Amping sa balay kanunay, Oh. di ba? Di ka ma-heart dana, guys. Anak ka. Oh, Hindi ka. Ha? Nalimpyo daw ka. unang limpyo Oh. kuno ko. Oo. Sa Sa ilan sa ako na man ang paglayas, sa akong Sa ilan na? paglayas. Oo. Oh. Dito na sa initaw na time. Mia, salamat kayo kay gitagani mo time akong anak. Oo, dang kay na kaganiha sa pagkita namo ni Madam dito sa Gaisano na nakuan ko mura kog na hugno nga ang iyang anak nga PWD kanunay galantaw sa akong vlog. Motong na kuan ako ba nga PWD siya nya galantaw kanunay sa akong vlog. Murag nakuan ko nga kaluoy pud taon, di ba? Motong naa naman jud ko diri sa Cagayan. Ako na lang pud siyang anhaan diri. Nagkaistorya mi ni Madam kani jud moy everyday nga panginahanglan ni Alisa Faith. Maunang eto diskarte lang, 'di ba? Laban-laban lang ta, guys. Nya Salamat kayo, Mia. sa kanunay nga pagsubaybay sa ako ang vlog, halos tanan kay ngano ang katong dito sa Bohol, ni atong Tagbilaran, ni atong Kukuan, Oh, nakita sa nila plaza.
Nakita Oo. gyud na mo hanto ni uli ka diri, nag-quarantine ka hanto. Oo. Unsay mo makaliukan gyud? Katong dito sa dampa sa akong Oo, tanan Igsuon. nasubay gyud namo ihang kuan. di ba? Mao na Nang magpa-signal pa siya dadto, wala pa siya yung sa to mga inana. Nasubay gyud. Katong dito dito siya sa imo, naligo mo, nangaon mo balot, nangaon mo barbecue. Kuan gyud na gisubay gyud namo ba hantud ni uli siya. Hantud nag-uli na silang Sherwin. Ano ba? Wala na, uli na sila na. Ano? Na sila yung mga ultimatum at saba mo ni. Mo nang makaingon si Maya nga wala gumiga skip or unsa kay ako man gyud madetalye pod Pag-atog Siargao, dam. pag-atog Siargao, pag-atog Niag Davao, pag-atog Bukidnon, pag-uli pa na pud niya. Basta kay labi gyud, murag gisundan na mo yang kinabuhi ba. Lagi Wala mo. man asa nga mama pa sundan sa kuan anak. Di makapil na. Oh, makapil na sad ko. Lili man sa kuan kanang malingaw ko ba? Malingaw ko kanang Abot lang, basta kay malingaw ko. Malipay ko mo lang. Lagi no. Mo nang mas dako akong kalipay nga nagkita gyud mig personal. Wa gyud ko magdahom. Lagi. Ganahan ko nila sa imo kay simple living na mga Oo. Simple lang. Daw ako sa pod. tanawa, God. Di man ko ingon nga kanang make up. Ngani kani akong sapatos gikani ang akong sapatos karon hinatag ni Ate Trining. Shout out Ate Trining. Ate Glena, Ate Dairit, Kuya LD, and especially to yung mga Kani nga sapatos ka Ate Trining. Kaning akong gisuot nga kuan dance skin ka Ate Trining gyapon ni. Kani ka Ate Trining gyapon ni. Kato, mga Pero wala box ko'y mo. mga make up. Di ko hilig dana mga Ano, party siya. arty. Ya. Kanang kuan pud ba kanang simple ka, kanang down to earth, kanang kuan nang good kung say mao ra gyud pod. Di bitaw nga si magpakuan gyud bitaw nga kailan ako ang tarungon ni ako ang ambience or ako ang bitang palibot kay mag-vlog ko wala ug unsay naa niya sa palibot mo sad di ba karong adlaw maya-miya nga nagkakita mo sa akong anak yod o kanamo kay abi gyud namo og sa TV ra mi taman mo tan-aw nimo sa cellphone mo na salamat sa Lord nga sus na taga higayon ba nga kani siya kanang kuan pud ba kanang basta wa ko magdako Lagi no. Laban lang dam. Kaya ra ni nato tanan. Kung say mga pagsuway nga gihatag ni God, makaya ra nato tanan. And guys, sabi ni Sherwin. Shout out, Sherwin na. Behave. Kaya 2022 na. Hala. Bitaw. Dito oh. No? Behave Sherwin ha, Oh, behave. behave. Inanak mo? Ina-behave. Hinay na siya. Pero okay ra ni siya nga pagkakuandam no kay makaistorya siya no. Kung sa iyang mga panginanglan. Oh, may sir man siya. May istorya ni siya nga gigutom siya. Oh, manong siya. Ito man kumaoy. Ah. Ano man gud siya. Tubig ma. Ana, Oh. marang yes lago nato nga nagkuan tayo, nag-conversation. Ano Oh. ra gud? Oh. Nanay time po nga, blind niyang ibati. Musulti mo po siya. Kanang pero night time madili gud kay man ato makuanan po diyang ibati. Pero kay basta kay iPhone, update yun siya. Lagi no. YouTube dayon yun. YouTube dayon. YouTube dayon. YouTube Ba? na yan kuan. Ugol yan. Dagat na rin wayo. Oh, lagi. Oh, ligo siya na no. Oh, kanag silver ba yan? Nanamutan na, naligo mo. Ano ba yan? Doon na mo na imong, basta imura na may nag-stalker lagi nimo. Yang ano to dam, di namin maglangan. Ano kang salamat. Eto, guys. Sakay sa Oo. Alis sa Faith, bye-bye na. Bye-bye na. Uli namin. Amping. Bye-bye. Auntie na. Amping, salamat kayo ha. Ikaw amping pud ka kanunay ha. Yes. Alaka. Halaka oh. Tanawa dai ni sa TV ha. Okay. Ya, bye-bye na. Dam, di namin maglangan. Lagi, kay Sir, di gulisap namin na. maglangan. Lagi. Ayan guys. Daghang salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa Akua. Thank you so much. Eto, laban-laban lang, kanunay. Thank you so much guys. I love you so much guys. Sa inyong lahat. Kanta pa ni siya Bye-bye. sa live band to. Bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you. Thank you, Maya Mia. Yes. Bye-bye, Faith. Bye-bye Bye-bye. na siya. Bye-bye. Bye-bye, Alice. Ala. Bye-bye. Yay! Eto na guys, uwi na kami.
Eto na guys, bye-bye na madam and sir. Bye-bye. Alisa Faith, bye-bye. Ayan. Bye na sa inyong lahat Ay ko guys. sa cellphone ni Maya na. Yes. Lagi o, mura akong 16 years old. Yes. Okay, salamat dam. Thank you, Maya. Thank you so See you po. much. Ingat, take care, love you. Yes, salamat sa Day, salamat suporta. kayo po, Day. Ayan, ari nami guys. Bye-bye.